Eh, So, may buntag mga kasuwid. So, kanina, ilang yun. ngayon ang buntag mga kasuwid. Nakita na ako si tatay dito sa liluan nga galakaw kanang nasa atong atubangan ron mauna atong gisundan. Kaya matana ta mga kasuwid asa ni sila padulong. Nalibata no. Nalibata so. Ha? Nalibata. Lap ya. Gas. Yan ay bata mo ban. Naglag-lag ko tayo. Dili mo nga kanang sikat dito tayo ba. Oo nya. Dito ko kita ng liluan kayo na kaya sa masawa ba. Madungki ba. Bata. Ay, bayno lang natin tayo. Dito na lang bugas tayo. Rasa din mo kol. Para sa mga padalang tayo. Wala mo sa mga tao ko nga niyatungan ko yung ulo. Sasakay. Ang anak na mo sa mapungan eh. Sila hindi man ito ang gay kuan masa nagtuwa ulo matungan. Kita ni tulinuan, kita ni ko buwan. Panangita din sa mga anak tayo. Sila man sa pamawin sa kay hindi ka tigot. Hindi pa rin ko. Pero kita unta iko papasin ninyo grabe niyo tao ni malunong lo. Tawag ko to, sige na nagilak na narugo. Lug mo lang mata to ng bata ko sila to. Sao din mo tani? Tuman siya tayo. Mga mata ang tao na mga matang suludan ay maglago magmangayo dito sa ngayo ko ni. Namo padiro dia tayo. Oh, dia diklik. Parada na pre mo kol. Ha? Nagyan man daw mo niya ganiya po. Mo to pag uli niya sa balay giingnan ko niya ba na daw siya nagyan mo to gapo to siya dalig bugas balay. Dino sa tayo. Ako, ito tayo mga vlog ko. Pero dili ingon nga kanang matay ka kanang tao dili ko manilan sa tao. Oo, kasi nga kaya Asa pa din mo gikan kol? Kan pamilya ito sa kapag ko. Ano si ko? Natang dikapoy naman ko kay agad ko masura ko. Kaya daw. Masura ka ni. Wala ka sa susunod mo patay ka din eh. Itlog ilaw. Kan itlog tayo hilaw ni. Oo. Ya, nagpapubugas dito. Pagod sa pumus na kol. Pagod sa pumus na no. Bitaw na magtunggulan na ako na ingon ato man to sa ako kay may tawag man nga ato ko dito nga. Gusto ka ato ko dito kay di sa kay bawo nga kami nangita ni dito nangita ni sita ka mo kung ato may tawag mililukan. Katak na dito kay tunggo ulit ko buwang. Gila ko ram lagi mo kol. Kaya kaya ko ya. Ako dito na ako. Ano pa ning pero may tambay din sa kanang napit ang hunong impan maayo man. Lato ra padulong doon no. Ha? Bos, gusto kay makasit karaan ya. Wala ko makati. Nakay kami sisilyo ron no. Ako lang ini. Sino ba? Ano may bahay na ng tasan pagyakap mo Ginoo. Ya. Salamat kayo sa kuan. Kasi tay, I-share sa amo. tay kanang basin dili. Minaw na ako. Ano sa pata magkita mo? Di na ko ta magkita kay wala mo ikuan tay no kanang wala buo kabalo o unsay kuan nato kano sa pata magkita utro. Basta magkita kag utro mao gini akong buhaton. Oo. Dili naman ko hindi pa makita ng mga Ya. bata. Meron pa gyud Oo, ya. Tay. Open bilang sisilyo kol. Ganti pa pod. Oh, ya. Tinod wala po ko'y trabaho tayo basta salig ko sa ako pamilya ra ko. Ya, kani. Dayag gamay ra kayo tay. Gamay ra kayo. Mapalit mo nimo kasi usay paliton nimo kahit pag lamas-lamas usab ba ni aron masuda-sudan ba. Gamita na lamang tay. Kondisyon man ni siya. Ito na ako lang gilakaw lang. Ma'am, sige na gyud kayo. May bata ba? Dito mas niluan kanina gyud. Pagkuan ako ba? Ha?
Basin. Personal, maayo na ma'am. Unsay vlog nimo ma'am? Inawais. Unsay feeling ma'am? Inawais ako. Inawait. Kayo ta kung na may makita ani nga video karon, ipalo sa din niyo silang ma'am kay ga personal vlog ko ni siya. Pero makita nato ang sitwasyon para kita mga Pilipino sa mga anay lang punta kay anang isip kaya po na anang bang nabuhi po ta nga anang giga po ta sa anang ubos na isip tiga po sa pangita sa WhatsApp. Ipalo ninyo si Ina Wais ma'am no sa iyang vlog. Mao ni ang ilang sitwasyon karon. Tupo tahon, ipalo patawag ko ninyo. Ay, Salamat na kayo. ay, pasensya na di kayo. Na, kamo na balak kaliro. Salamat Oh. kayo. Salamat na resignation. Oo. Oh, pariya lagi sila. Dara po na ko mga kasuwit. Ayong buntag na itong tanan, ayong buntag na itong tanan. Ay, ako na po ng video tayo. Salamat kay tayo. Salamat.